Children of God, mga anak sa Diyos. Ang July 23, mao ang kapistahan ni Saint Bridget sa Sweden. Si Saint Bridget of Sweden na taon niadtong 1303 sa usa ka halangdon nga pamilya sa Sweden. Bata pa siya, dako na ang iyang gugma sa pag-ampo o sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Naminyo siya kang Ulf Gudmarsson o gipanalanginan sila og 8 ka anak. Gani usa sa iyang mga anak nahimo usab nga santa, si Saint Catherine of Sweden. Ug human sa kamatayon sa iyang bana, mitubag siya sa tawag sa Dios ngadto sa mas lawom nga kinabuhi sa pag-ampo ug sa pag-alagad. Nagtukod siya sa Bridgetine order nga nagtutok diha sa pag-atiman sa mga kabos. Nailhan usab siya tungod sa iyang mga spiritual visions nga nagtawag sa simbahan o sa mga leader niini sa paghinulsol o sa pagbag-o. Wala sidya mahadlok sa pagsultis kamatuoran, bisan pa ngadto sa mga hari o sa mga santo papa. Pananglitan, si Saint Bridget of Sweden, mibisita o mibiyahe gikan sa Sweden paingon sa Roma aron pasidan-an ang mga santo papa nga ang pagbiya sa Avignon, France dili makaayo alang sa simbahan. Gidapit niya ang mga santo papa kaniadto nga niadto dito sa Avignon tungod sa kagubot, mao to nga paggusto niya nga pabalikon dito sa Roma. Imbes nga magpabilin sila dito sa Avignon, kinahanglan mabalik na ang mga santo papa dito sa Roma. Kay kini mo resulta sigon pa niya nga himo nga mas mabahin ang simbahan. Sa usa pod ka vision niya, gipakita sa Ginoo kang Saint Bridget ang usa ka pari sa parokya nga gihigugma kay mga parokyano o ginapalakpakan apan na impierno tungod kay kining paria diya sa iyang kinabuhi pakitang tao ug daghan siyang mga sekreto nga kabtangan, taphaw diya sa pagserbisyo o daghang pagduda sud ug kasuko usab diya sa iyang kasing-kasing. Dili siya makontento sa tanang butang. Mao nga ang iyang mga visions gigamit ni Saint Bridget aron pasidan-an ang simbahan ug usab sa paghukom nga kinahanglan silang makahinumdom sa ilang mga espirituhanon nga katungdanan. Ang kinabuhi ni Saint Bridget sa Sweden nagpamatuod nga ang tao nga bukas sa pulong sa Dios mahimo gadyod nga instrumento sa pagbag-o sa simbahan ug sa kalibutan. Sa ebanghelyo karong adlaw, nangutana ang mga disipulo kang Hesus nganong pinaagi sa mga sambingay siya mosultis katawhan. Gitubag sila ni Hesus nga ang mga adunay bukas nga kasing-kasing makasabot sa mga misteryo sa gingharian sa Dios. Apan ang mga nagpagahi sa ilang kasing-kasing dili makailas kamatuoran bisan pa sila nagtan-aw. Gipakita ni Hesus nga ang problema dili ang kakulang sa kahayag kundi ang pagdumili sa pagdawat niini. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang bukas nga kasing-kasing mao Yahweh sa pagsabot sa pulong sa Dios. Wala gigamit ni Hesus ang mga sambingay aron ilikay ang kamatuoran gikan sa katawhan. Gigamit niya kini aron nga ang mga tinuod nga nangita sa Dios mas makasabot sa iyang mensahe. Ang tawo nga mapaubsanon ug anda motuo makakita sa lawom nga kahulugan sa iyang mga pulong. Apan ang tawo nga nagpadayon sa garbo ug pagdumili dili makakita bisan klaro na ang kamatuoran. Sigon pa ni Hesus, "Blessed are your eyes because they see, and your ears because they hear." Matthew 13:16. Sa binisaya nga hubad, bulahan ang inyong mga mata kay kini nakakita ug ang inyong mga dalunggan kay kini nakadungog. Ang pagkakita ug pagkadungog dinhi dili lamang bahin sa lawas.
Nagpasabot kini sa kasing-kasing nga abli sa pagdawat sa pulong sa Dios. Mao ni ang grasya nga gihatag sa Ginoo sa mga mapaubsanon. Dili igo nga mubasa lang ta sa balaang kasulatan. Kinahanglan usab nga tugutan nato ang pulong sa Dios nga makausab sa atong panghuna-huna ug kinabuhi. Mao ni ang tinuod nga pagpaminaw. Daghan ang makadungog sa homilya matag Domingo, apan dili tanan mausab ang kinabuhi. Ang kalainan wala diha sa magwawali lang. Ang kalainan anaa diha sa andam nga kasing-kasing nga maminaw ug mutuman ug bukas sa kabubuton sa Dios. Bisan usa ka bersikulo makahimo sa pag-usab sa kinabuhi sa tao. Ang bukas nga kasing-kasing mao yawi sa pagsabot sa pulong sa Dios. Ikaduhang punto, ang grasya sa Dios nagdalag mas dakong responsibilidad. Giingnan ni Jesus ang mga disipulo nga bulahan sila kay ilang nakita og nadungog ang mga butang nga gipangandoy makita sa mga daghang propeta ug mga matarong nga tao sa karaang panahon. Dakong grasya nga ang ilang nadawat tungod kay sila mismo nakig-uban sa Mesiyas. Apan ang dakong grasya nagdala usab og dakong responsibilidad sa pagkamatinud-anon. Ang tao nga matinumanon sa gagmayng grasya, padaghanon pa sa Dios ang iyang mga blessings. Apan ang tao nga magpasagad, mawad-an bisan sa iyang gidawat, kita nga aduna nay mga balaang kasulatan, nanatay balaang kasulatan, nanatay mga sakramento, nanatay kagawasan, natay dakong responsibilidad sa pagkinabuhi sumala sa ebanghelyo. Ang pagtuo dili lamang privilege kundi usa jud ka misyon. Ayaw usiki ang grasya nga imong nadawat. Kung nakaila ka kang Kristo, ipaila usab siya ngadto sa uban. Kung nakadawat ka og blessings, gamita kini alang sa pag-alagad. Ang labing maayong pasalamat sa Dios mao gad jud ang kinabuhi nga matinud-anon sa iyang kabubuton. Ang grasya sa Dios nagdala og mas dakong responsibilidad. Story time. Sa una nga mga siglo sa simbahan, usa sa dako kaayog gamit nga simbolo sa mga Kristiyanos mao ang angkla o angkor. Ang angkla nagpasabot sa paglaom nga lig-on ug nga dili matarog bisan pa sa mga kusog nga unos sa kinabuhi. Sigon pa, we have this hope, an anchor for the soul, firm and secure. Hebrews 6:19. Sa Binisaya nga hubad, kini nga paglaom mao ang atong angkla alang sa kalag ug sa lig-on nga pagtuong dili matarog. Sa panahon sa pagluto sa Roman Empire, usahay ilang ibutang sa nga ang simbolo sa angkla sa mga lubnganan o sa mga catacombs. Dili ni dayon makapuka og pagduda sa mga pagano nga mga Romano kay ordinaryo lamang ni nga simbolo sa mga marinero. Apan ala sa mga Kristiyanos, big deal ni kay mao ni timaan nga ang ilang paglaom, pahinumdom nga ang ilang paglaom nakaangkla gyud kang Kristo. Ang uban gani maghiusa sa simbolo sa angkla o sa krus, isip timaan nga mapadayag pa ang ilang pagtuo. Sa matag higayon nga ilang makita, kini nga mga simbolo, mahinumduman nila nga bisan adunay paglutos, bisan naay persecution ang ilang paglaom, magpabilin gyud nga lig-on. Hangtod karon ang angkla, nagpabilin nga usa ka beautiful symbol sa paglaom nga dili mapapas. Tungod kay ang atong kinabuhi, nakaangkla kang Kristo. Children of God, mga anak sa Dios, ayaw tuguti nga ang garbo kunhod sa inyong pagtuo. Pasalamati ang daghang grasya nga inyong nadawat ug himuha kini alang sa pag-alagad ug dili sa pagpasagad ug pagpasigarbo. Hupti ang paglaom sama sa angkla nga lig-on sa panahon sa mga unos.
Kay ang kasing-kasing nga bukas sa Dios, abli sa Dios, kanunay gyud nga makakita sa kahayag. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Jakarta, sa nasod sa Indonesia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.